Maangkon kumanta ng bahan dining kalibutan. Apan ang mailhan ka labaw sa tanang butang. Makabot kumanta ng panganduyog dungog. Tuaw ning kasing-kasing ikaw ra gihapon. Maangkon kumanta ng bahan dining kalibutan. Apan ang mailhan ka labaw sa tanang butang. Makabot kumanta ng panganduyog dungog. Tuaw ning kasing-kasing ikaw ra gihapon. Tuaw ning kasing-kasing ikaw ra gyud tungod kay walisama sa imong gugma. Walisama sa imong gugma. Walisama sa imong gugma. Walisama sa imong gugma. Maangkon kumanta ng bahan dining kalibutan. Apan ang mailhan ka labaw sa tanang butang. Makabot kumanta ng panganduyog dungog. Tuaw ning kasing-kasing ikaw ra gihapon. Oh! Tuaw ning kasing-kasing ikaw ra gyud tungod kay walisama sa imong gugma. Walisama sa imong gugma. Walisama sa imong gugma. Walisama sa imong gugma. Kalibutan tuyokon, kadagatan sa lumon. Apan di yun may makakita sama sa imong gugma. Kalibutan tuyokon, kadagatan sa lumon. Apan di yun may makakita sama sa imong gugma. Kalibutan tuyokon, kadagatan sa lumon. Apan di gyud mi makakita sama sa imong